Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Sa makausa pa, kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya kang Dr. Dolphin Munding Tan sa Baliangaw nga naminaw karon sa atong programa. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 7 bersikulo 54 hangtod sa 60. Ang giingon diri, human mabati sa mga sakop sa labawng hukmanan si Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad og duro sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa, nakita ko ang langit nga naabli ug ang Anak sa Tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya giguyod nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato ug gibutang sa mga saksi ang ilang mga kupo sa tiilan sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya, "Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya ug mituaw, "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat." Tapos niya isulti kini, namatay siya. Kung ibulag nato kining panghitabua sa kinatibuk-ang konteksto sa basahon sa Mga Buhat, makaguol gayod kaayo kini nga sugilanon. Apan kung ato kining tan-awon sa mas lapad nga konteksto sa plano sa Dios sa pagtubos sa mga katawhan, sumala sa nahasulat sa Kapitulo 1 bersikulo 8 nga ang ebanghelyo kinahanglang isabwag sa Judea, Samaria ug sa tibuok kalibutan, kining panghitabo sa pagpatay ni Esteban ug ang paglutos batok sa iglesia nga misunod dayon niini nagsilbi hinuon nga tulay ngadto sa mas lapad pa nga pagsabwag sa ebanghelyo sa tanang dapit. Kini tungod kay pagkahuman niining subo nga panghitabo, mga kahigalaan, nagkatibulaag ang mga magtutuo sa nagkalain-laing dapit ug bisag asa sila napadpad, ilang gisangyaw ang mensahe sa ebanghelyo. So diri mismo, mga kaigsuonan, kinahanglang muhunong kita og mamalandong sa labing labaw nga tumong sa Dios sa matag atubang nato sa mga pagsulay ug mga kabug-aton sa Kristohanong kinabuhi. Ang giingon sa Buhat Kapitulo 14 bersikulo 22, kinahanglang muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. So ning takna sa kahaponon, atong pamalandungan ang duha ka mga butang. Una, Ang duha ka mga reaksyon sa pagwali sa ebanghelyo. Ikaduha, ang bugtong nga determinasyon sa tinuod nga magtotoo. So mudangat na kita sa unang punto, ang duha ka mga reaksyon sa mga tawo sa pagwali sa ebanghelyo. Ang giingon sa bersikulo 54 sa atong teksto mao kini: Human mabati sa mga sakop sa labawng hukuman si Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. Ang Griego nga pinulungan nga gigamit sa kasuko ug kapungot nga gibati sa mga sakop sa labawng hukuman, dieprionto. Naghisgot kini sa lawom kaayo nga samad sa pagbati. Pareho lang ang meaning niini sa pulong nga gigamit sa Kapitulo 2 bersikulo 37 nga nagaingon, sa pagkadungog niini sa mga tawo, daw gikumot ang ilang kasing-kasing ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, "Mga igsuon, unsa may among buhaton?" Mga kahigalaan, ang Griegong pulong sa gikumot nga kasing-kasing, katinggonesan, nga ang kahulugan usa ka sakit kaayo nga pagbati sa kasing-kasing nga giluba. Tungod kay pagkahuman sa wali ni Pedro sa Buhat Kapitulo 2 nga nag-expose sa kasalanan sa mga Hudiyo tungod sa ilang pagpalansang kang Kristo didto sa krus, daw giluba ang ilang kasing-kasing ug midangat kini sa ilang paghinulsol. Apan niining atong teksto karon, pagkahuman nga gi-expose ni Esteban ang pagkatig-a sa liog ug pagkadili tinuli sa ilang kasing-kasing, nasamad pud kuno ang ilang kasing-kasing. Apan imbis nga maghinulsol, ila na hinuong gipatay si Esteban. So sa laktod nga pagkaistorya, mga kaigsuonan, parehong nag-expose sa mga sala ang wali ni Pedro ug ni Esteban, ug pareho pod nga nasamaran ang kasing-kasing sa mga naminaw sa ilang wali. Pareho lang ang pamaagi sa ilang pagwali, apan dili pareho ang resulta. Ang wali ni Pedro misangpot sa paghinulsol sa mga tawo, apan ang wali ni Esteban misangpot sa iyang kamatayon. Usbon ko, mga kahigalaan, ang mensahe usara, apan ang response sa mga tawo lahi. Karon, unsa may hinungdan nganong dili man pareho ang resulta? Tungod ba kini kay mas hanas nga muwali si Pedro kay ni Esteban? Oh, dili, mga kahigalaan. Ang giingon sa Biblia, parehong napuno o gidihugan sa Balaang Espiritu silang duha. Ug tungod kay gidihugan man silang duha sa Balaang Espiritu, gihatagan usab sila og katin-awan sa ilang mga mensahe. So klaro kaayo nga dili gumikan sa magwalali ang managlahi nga resulta. Unsa man gayod ang hinungdan sa managlahi nga resulta? Niining puntuha, kinahanglang gamito nato ang sistematiko nga pagtuon sa Biblia. Ug kini mao ang pagtandi-tandi sa nagkalain-laing bersikulo sa Biblia. Kung ato kining buhaton, makita nato, mga kahigalaan, nga ang hinungdan sa managlahi nga resulta sa wali ni Pedro ug ni Esteban anaa sa managlahi nga kasing-kasing sa mga tigpaminaw. Ang mga kasing-kasing sa namati ni Pedro humok, apan ang kasing-kasing sa mga namati ni Esteban tig-a. Sa mga humok ug kasing-kasing, ang ebanghelyo mga limyon ngadto sa kinabuhing dayon. Apan sa mga tig-a ug kasing-kasing, ang ebanghelyo baho nga makamatay. Paminawa ang giingon ni Pablo sa Ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 15 ug 16. Ang giingon dire, "Kay sama kita sa alimyon sa insenso nga gisunog ni Kristo alang sa Dios. Mga limyon kini ngadto sa mga linuwas ug niadtong nangalaglag. Alang niadtong nangalaglag, mao kini ang baho nga makamatay. Apan niadtong ginaluwas, mao kini ang kahumot nga makapabuhi." Mga kaigsuonan, sa tinuod lang, instinct nga tig-a ang kasing-kasing sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Walay exempted. Karon, kung nahimong humok ang kasing-kasing sa pipila, pagpanglihok na kini sa Ginoo. Gihikap niya ang ilang kasing-kasing. Ug mao kini ang kanunay namong pag-ampo nga hikapon sa Ginoo ang kasing-kasing sa tanan natong tigpaminaw dinhi sa kahanginan. Walay gahom ang mga pastor nga muhikap sa kasing-kasing sa mga tawo. Ang Dios lang ang adunay katakos niini. So mao kini ang unang punto sa atong pagpamalandong. Ang duha ka managlahi nga reaksyon sa pagwali sa ebanghelyo. Adunay nasamaran apan naghinulsol, ug adunay nasamaran pod apan misamot og katig-a ang ilang kasing-kasing. Hinaot nga ang Dios magpahumok sa inyong kasing-kasing karon, mga kahigalaan, aron makita ninyo ang kabugaton sa inyong kasalanan at tubangan sa Ginoo tungod kay gisupak ninyo ang iyang balaod. Akong pangaliya nga samaran sa Dios ang inyong kasing-kasing, apan ang resulta niini maghinulsol, dili pareho sa gibuhat sa mga tawo kang Esteban nga misamot og katig-a ang ilang kasing-kasing ug ilang gipatay si Esteban. So mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang bugtong nga determinasyon sa tinuod nga magtotoo. Ang bugtong nga determinasyon sa tinuod nga magtotoo. Basahon nato ang bersikulo 55. Ang giingon dire, "Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad og duro sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios." Mga kaigsuonan, mao kini ang ilhanan sa tinuod nga mga katawhan sa Dios. Kung ang tanang mga panghitabo sa kinabuhi lisod ug bug-at kaayo, sama sa nahitabo kang Esteban, dili sila moreklamo kundili muhangad og duro sa langit, mutawag sa ngalan sa Ginoo. Karon, niining panghitaboa, ang mga katawhan nga mipalibot kang Esteban nagpangagot sa ilang mga ngipon ug andam na nga mupatay kaniya. Ang giingon sa atong teksto, mihangad og duro si Esteban sa langit. Mihangad og duro. Nga ang buot ipasabot, wala niya gitugot nga malisang siya sa kasuko sa mga tawo. Mihangad hinuon siya og duro sa langit. Ug unsa may nahitabo, nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Kung atong makita ang himaya sa Ginoo taliwala sa mga bugat nga panghitabo, igo na gayod kaayo kana aron matambalan ang kasakit ug pagkahugno sa atong kasing-kasing. Wala gitugot sa Ginoo nga si Esteban, nga mao ang pinakaunang martir sa iglesia, namatay nga makaluluoy. Gipuno sa Dios si Esteban sa balaang espiritu aron maablihan ang iyang mga mata ug makita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. So nahimong tinuod ang Salmo 23 sa kamatayon ni Esteban. Ang Salmo 23 bersikulo 4 nag-ingon, "Bisan pag maglakaw ako sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako." Si Esteban wala nahadlok. Mihangad siya og duro sa langit bisan og gibato na siya sa mga tawo. Wala niya kinitagda tungod kay nakita niya ang himaya sa Dios. Karon, nganong nakareact man si Esteban og ingon niini? Kini tungod kay napuno siya sa balaang espiritu. Ang ikatulong persona sa balaang Trinidad maoy nagtabang kaniya niadtong taknaa. Mao kini ang angay natong hinumduman kung mag-atubang kita og mga pagsulay sa kinabuhi. Mga liyupo kita nga punoon kita sa balaang espiritu aron makahangad kita og duro ngadto sa langit ug mutawag sa ngalan sa Ginoo. Mamalandong sa iyang pulong, susihon ang pulong sa Ginoo, mubarog sa iyang saad, mutawag sa ngalan sa Ginoo, mao kini buot pasabot sa paghangad og duro ngadto sa langit. Ug aniya pa, mga kaigsuonan, dili nato kini palabyon. Ang giingon sa atong teksto, si Kristo nagtindog sa tuo sa Dios, imbis nga naglingkod sa tuo sa Dios. Kung atong basahon ang Hebreohanon kapitulo 1 bersikulo 3, ang giingon dire, "Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit." Milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang paglingkod, mga kaigsuonan, nagpakita sa buluhaton nga nahuman na. Unsa man ang natapos na? Natapos na ang paghugas ni Kristo sa mga sala sa mga katawhan pinaagi sa iyang balaan nga dugo nga giula niya didto sa krus. Mao'y hinungdan nganong milingkod siya sa tuo sa Dios pagkahuman sa iyang gibuhat, sumala sa Hebreohanon kapitulo 1 bersikulo 3. Apan dinhi sa kaso ni Esteban, si Jesus nagtindog nga nagpakita nga aktibo siyang nagtrabaho ug nagpanglihok. Nakita ninyo, mga kaigsuonan, niadtong bug-at kaayo nga panghitabo sa kinabuhi ni Esteban, mitindog si Jesus gikan sa iyang paglingkod aron iyang atimanon ang usa sa iyang mga karniro nga nag-antos. Pagkadako gayod kaayong kahupayan kung atong masayran nga kung muhangad kita og duro ngadto sa trono sa grasya sa Dios, aktibo gayod kaayong mutubag ug mulihok ang atong Ginoong Hesukristo. Sa pagmartir kang Esteban, bililhon kaayo ang kamatuoran nga atong nasayran nga ang Balaang Trinidad aktibo gayod kaayong nagpanglihok sa mga magtotoo sa takna sa ilang kalisdanan. Gipuno sa Balaang Espiritu si Esteban. Nakita niya ang himaya sa Dios Amahan ug nakita niya si Hesukristo nga nagtindog sa tuo sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu. So this is the Blessed Trinity at work, my dear brethren. Hinaot nga mututok kita og duro sa Balaang Trinidad sa takna sa atong mga pag-antos ug kalisdanan. Atong basahon ang bersikulo 56. Ang giingon dire, miingon siya, "Tan-awa, nakita ko ang langit nga naabli ug ang Anak sa Tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios." Ang kapungot sa mga tawo, mga kahigalaan, wala nakapakgang ug nakapugong kang Esteban sa pagproklamar sa himaya sa Dios nga iyang nakita. Bisan pag unsay mahitabo, ang saksi musaksi gayod. Si Esteban, kang kinsang mga mata na ablihan aron nakita niya ang himaya sa Balaang Trinidad, wala gayod makapugong sa kalipay nga iyang gibati. Misinggit gayod siya aron sa pagproklamar niini. Sa susamang paagi, ang magtotoo kang kinsang mga mata na ablihan aron iyang tataw nga makita ang himaya sa Dios diha sa ebanghelyo sa iyang grasya, dili usab makapugong sa iyang gibati. Walay makatak-om sa iyang baba. Iya gayong imantala ang himaya sa Dios nga iyang nakita diha sa mensahe sa ebanghelyo. Gani si John Newton, ang kanhing slave trader, dautan kaayo nga tawo, niadtong naluwas siya pinaagi sa grasya sa Dios. Nakakompose gayud siya og kanta, kining kanta nga "Amazing Grace, How Sweet the Sound That Saved a Wretch Like Me." Wretch, in other word, lata. Grasya nga kahibulungan nga nagluwas sa daotang tawo nga susama kanako. So hinaot nga nakita ninyo ang ikaduhang punto, mga kaigsuonan, sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Ang bugtong nga determinasyon sa tinuod nga magtotoo. Ang bugtong nga determinasyon, unsa man? Muhangad ug mututok og duro sa Ginoo sa takna sa mga pag-antos ug kalisdanan. So mudangat na kita sa aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, unsa may akong maistorya pa? Gipamatud-an gayud hinuon sa mga namati kang Esteban nga tinuod gayud ang iyang mga gipamulong, nga sila mga tig-a og liog ug dili tinuli ang ilang mga kasing-kasing ug mga dalunggan sumala sa atong pagpamalandong niadtong miaging semana. Unsa may ilang gibuhat? Atong basahon ang bersikulo 57. Tan-awa ninyo kung unsa gayud katig-a ang ilang kasing-kasing. Ang giingon dire, apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. So wala pa gayud sila makontento sa ilang kusog nga singgit, nanampong pagayod sila sa ilang mga dalunggan aron masilyuhan ang ilang pagbalibad sa mensahe sa sulugoon sa Dios. Ug human sila nagmalampuson sa pagpatig-a sa ilang kasing-kasing, nagkahiusa sila sa paghasmag kang Esteban aron siya patyon. Unsa man, makakurat pa ba kini? Di ba gipamatay man sa ilang mga katigulangan ang mga propeta? Ug labaw sa tanan, gipatay nila si Hesus Kristo. So ikakurat pa ba kung ilang gipatay ang tigmantala sa Mesiyas nga si Esteban? Kinahanglan nga atong hinumduman, mga kaigsuonan, nga eksperto gayod kaayo si Satanas sa pag-alkontra sa pagwali sa ebanghelyo. Ang tinuod nga mga sulugoon ni Kristo muabli sa ilang mga baba aron iwali ang ebanghelyo. Apan si Satanas Musinggit usab sa makusog nga tingog aron isabwag ang iyang mini nga ebanghelyo. Nakita ninyo si Esteban miproklamar sa himaya sa Dios, apan ang mga katawhan ni Satanas misinggit sa kusog nga tingog ug nanampong pagayod sa ilang mga dalunggan aron matabunan ang tinuod nga mensahe sa himaya sa Dios. Gipakusgan sa iglesia ang iyang pagpaningkamot aron sa pagsabwag sa mensahe sa ebanghelyo, apan si Satanas naningkamot pagayod og duro aron masampungan ang mga dalunggan sa mga katawhan aron dili nila masabtan ang mensahe sa ebanghelyo. Mga kaigsuonan, dili na ko makuratan nga niining atong programa sa kahanginan nga nagsibya sa tinuod nga mensahe sa ebanghelyo, daghan pod ang nagsibya niining istasyonana nga nagwali nga ang kaluwasan pinaagi sa maayong buhat, pinaagi sa mga tuotoo, na gani nagwali nga siya kuno ang appointed Son of God. Napoy gawali nga siya siya ra kuno ang sugo sa Dios. Naigawali nga siya kuno ang anghel nga tigdagit gikan sa sidlakan. Daghan kayong mga mini nga propeta nga gisabwag ni Satanas, gipakuyanap ni Satanas aron muwali pod og mini nga ebanghelyo. Ug dili na ko makuratan niini tungod kay eksperto na kaayo si Satanas sa pagbuhat niini sa nilibo na ka mga katuigan. Nagsabwag si Jesus og tinuod nga liso sa trigo. Si Satanas nagsabwag pod og mga sagbot aron matabunan ang liso sa trigo. Pero bisan pa niining tanan, ang iglesia sa Dios nagpabiling madaugon. Tanawan ninyo ang kasaysayan sa iglesia. Ug makita gayod ninyo dayon nga ang iglesia sa Dios nagmadaugon gayod kanunay dinhi sa yuta. Gihagit ko ang mga tigpaminaw nga mubasa usab og mga libro sa church history. Mubasa pud og mga Christian books. Ug kung mahimo, mo eskwela sa Bible Academy. And by the way, alang sa mga interesadong mo eskwela sa Bible Seminary, i-text lang ko alang sa mga detalye. Ang Covenant Reformed Seminary of Asia gidisenyo aron makaeskwela ang mga gustong magpastor bisag magpabilin sila sa ilang lugar, dili na sapayan pang mobiyahe sa Manila, tungod kay nagadawat kami og online classes or online students, kining sa internet lang nga klase. Makatabang gayud kini kanimo, igsuon, kung kinsa ka man nga nakabati sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi nga magpastor ug muatiman sa mga kalag sa katawhan. Atong tan-awon ang bersikulo 59. Ang giingon diri, "Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya, 'Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu.'" Ang last minute nga pagtawag ni Esteban sa Dios, mao pud usab ang kinahanglang itawag nato sa takna sa atong kamatayon, mga kaigsuonan. "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Ug nasayod ako nga buhaton kini sa Dios. Katapusan, bersikulo 60. Ang giingon diri, "Unya miluhod siya ug mituaw, 'Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat.' Tapos niya isulti kini, namatay siya." Si Esteban nagpabiling saksi sa Dios hangtod sa katapusan niyang ginhawa. Susama sa iyang manluluwas nga si Hesus Kristo, nangaliyo po usab siya alang sa mga mipatay kaniya. "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat." So miliwat si Esteban kang Hesus nga miampo alang sa mga mipatay kaniya. Ang giingon ni Hesus, "Amahan ko, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat." Abi ninyo, mga kaigsuonan, ang pag-ampo mao ang pinaka-practical nga butang nga atong mahimo aron matuman nato ang sugo ni Jesus nga higugmaa ang inyong kaaway. Unsaon man nato paghigugma sa atong kaaway? Iampo nato ang atong mga kaaway. Atong iampo ang mga kaaway sa ebanghelyo. Ug sa pagbuhat nato niini, nahimo kitang susama kang Kristo. Karon, alang sa mga dili magtotoo, hinaot nga mahimo kamong susama kang Apostol Pablo nga kanhi manluluto sa iglesia. Ugani usa siya sa mga nagsudong samtang gipatay si Esteban. Nagtuo ko nga nalipay siya sa iyang pagsudong samtang gibato si Esteban. Apan gikaluy-an siya sa Dios. Gidakop siya ni Kristo didto sa dalan padulong sa Damasco. Ug ato kining tun-an sa mga sunod nga mga simana sa atong pagsibya diri sa kahanginan. Hinaot nga dakpon usab kamo ni Kristo aron makita ninyo ang inyong kasalanan, aron maghinulsol kamo ug mudangop kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug Manluluwas. Hinaot nga mahitabo kaninyo ang nahitabo kang Pablo. Kanhi kaaway ni Kristo, apan pinaagi sa iyang grasya, giluwas siya ni Kristo, nahimong magwalali sa ebanghelyo, nahimong apostol ngadto sa mga Hintil. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Hinaot nga ang nahitabo kang Pablo mahitabo usab kaninyo. Igsuon, bisag unsa ka bug-at sa imong sala, adunay kapasayloan ug adunay kaluwasan sa atong Ginoong Hesukristo. Si Pablo, gitawag niya ang iyang kaugalingon nga chief of sinners. Apan giluwas siya sa Dios pinaagi sa iyang grasya. Hinaot nga mahitabo usab kini kanimo. Dangop kang Kristo karon. Ayaw na pagpaabot ug ugma, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, 2:00 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus, aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.